Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad Bisayang dako makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhot. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay ato ni bay original ni bay Bisdak Magazine bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Mayong adlaw, kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Giawhag sa Singapore ang Pilipinas ug ubang miyembro sa Association of Southeast Asian Nations nga gukdon ang kinsamang responsable sa haze nga nasinati dili lamang sa laing nasud kundi dinhi sa Visayas ug Mindanao. Matud sa Ministry of Foreign Affairs sa Singapore nga angayang aksyonan ang maong problema tungod sa peligro nga dala niini sa panglawas ug kinaiyahan. Ang haze o smaze kon kombinasyon sa smoke ug haze padayon nga migrabe sa Subo. Aduna na sa mga reports nga naapektuhan sab ang Bohol ug Negros Oriental. Gani mipadala karong adlawa ang buhatan sa Environmental Management Bureau ug duha ka team didto sa Bohol ug Negros Oriental aron susihon ang gingong epekto sa haze sa maong mga dapit. Miawhag sab ang EMB sa publiko nga magsulob na og goggles, dust mask, respirators ug personal protective gears isip protekta sa panglawas. Kung pananglitan mo grabe pa ang maong gabon, nagpahimangno ang EMB sa publiko nga magpabilin sa panimalay ug siradan ang mga bintana ug likayan ang lugar nga adunay huot ang trapiko tungod kay taas ang particle pollution niini. Ang mga tawo nga adunay problema sa kasing-kasing ug baga, bata ug tigwang mao ang dali nga maapektuhan sa maong gabon. Padayon ang pagmonitor sa EMB sa kalidad sa hangin sa Metro Cebu. Dili na sa COMELEC office ipahigayon ang voters registration alang sa umaabot nga eleksyon kundi didto na sa malls dinhi sa dakbayan sa Subo. Matud ni COMELEC North District Election Officer Attorney Marchel Sarno nga sugod karon hangtod Huwebes aduna nay satellite registration booths sa activity center sa Ayala Center Cebu. Abli ang maong booths gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi. Karong Biyernes ug Sabado aduna say voters registration sa Robinson's Cybergate. Mato ni Sarno nga ang COMELEC office sa Osmeña Boulevard mo issue lamang og voters certification. Sa Oktubre 31 na ang deadline sa voters registration ug walay gi-issue nga extension ang COMELEC. Gipatuman karon sa Department of Trade and Industry ang price freeze alang sa mga nag-unang palitunon sa 7 ka mga lungsod sa Pampanga nga ubos sa state of calamity human giigo sa bagyong Lando. Ang mga lungsod nga gipaubos sa price freeze mao ang Arayat, Apalit, Candaba, Macabebe, Masantol, San Simon ug San Luis. Gawa sa Pampanga, gipaubos na sab sa price freeze ang mga probinsya sa Nueva Ecija, Aurora, Zambales ug Tarlac. Ang mga palitunon nga ubos sa price freeze mao ang mga sardinas ug mga delata, gatas, kape, sabon, instant noodles, bugas, asukal ug bottled water. Mga manguli ay sa probinsya karong kalag-kalag gipahimangnuan nga mobiyahe og sayo aron mapugngan ang overcrowding sa mga terminal. Matud sa Operation Manager sa Cebu South Bus Terminal nga si Ramon Dumayak nga makigtagbo sila karon sa mga bus operators aron masuta kung kinahanglan bang dugangan og bus nga mobiyahe. Sigon pa ni Dumayak nga nagdahom og gidahom nilang mudagsa ang mga pasahero karong Biyernes. Mihangyo na sabang buhatan sa South Bus ngadto sa Cebu Provincial Office ug dugang mga pulis aron masiguro ang seguridad sa mga pasahero. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Sulod na sa top 12 ang all-Filipino group nga Fourth Impact nga naila sa una nga Fourth Power sa singing competition nga X Factor UK. Na-shock ang mga managsuon nga sila si Almira, Selena, Mylene ug Irene. Human sila gitawag sa ilang mentor nga si Cheryl Fernandez Versini. Ang managsuon nga unang gitawag nga contestant gikan sa group category. Nasulod ang grupo sa The Voice UK human mipasikat sila sa ilang audition piece nga Bang Bang ni Jessie J, Ariana Grande ug Nicki Minaj. Madud pa sa judge nga si Simon Cowell, in terms of first auditions, this is probably the first or the best I've ever seen. To be taken through to the live shows. Fourth Impact! Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 658 Ultra Lotto o 649 Super Lotto sa mga bula kagabihi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Masunod ng kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Dini natapos ang atong mabalita karong adlawa. Aron sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online o sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you.